nakakita sila og orb nga ang color daw yellowish. Yan agi sa ilahang tungod. Nya why tingog, why aso, straight nga ni gikan sa ilang loyo og ni kuan ko no ni zoom padong sa horizon og hangtod na Hello world! For today's video, mutuo ba mo og alien? Nakaibaw ba mo nga naka-interview jud kog duha ka trabahante sa government didto sa United States nga niingon gyud sila nga nakakita sila og mga alien o not really alien, nakita gyud sila og kaning mga flashes of light og ingon ana og niadtong 2019 niadto mi sa Roswell, New Mexico aron makita gyud ang area kung asa to pag 1947 gikataho nga naay alien nga nihagsa sa mao nga area. Inahan mo sa akong mga stories, ayun lang pag-hesitate to like. Thank you. Sugdan nato ang storya. Nakanganga man. Sugdan nato ang akong storya sa mga aliens niadtong 1947 sa Roswell, New Mexico. Ang nahitabo na ay nihagsa nga usa ka gitawag nila og spaceship mo ay gikataho na ay mga witnesses nga nakita apan ingon ang military nga usa lang kini ka weather balloon na po katuig ang nilabay, so naay ni open sa mao nga case og gikataho nga ang ilang nakit-an jud dili weather balloon kun dili usa jud kini ka spaceship og naay mga pictures nga nagpakita nga naagyoy kuan gyud ebidensya nga spaceship gyud apan gibarugan sa military og ilahang gipakita sa publiko nga usa kini ka eksperimento aron ma-monitor gamit sila og weather balloon aron ma-monitor ang mga aktibidades sa Soviet Union. Kani laagan lagi ta og ginahan po og alien in 2019 nag-reunion mi sa akong mga classmate dito sa Tagana, New Mexico og shout out ni Marcus Chu nga mao'y nag-house na mo dito sa New Mexico. So, ang among mga kagrupo, hindi na gud mi dako kayo, gamay ra gud mi. Among mga kagrupo, ni-decide nga, madutag ka ng somewhere, ka ng mga cave-cave, kaya may daghan dito, na yung mga nindot kay nga mga rock formation, mga inana. Pero ni-suggest ko nga, since na naman ta diri sa Roswell, New Mexico, sa Albuquerque, New Mexico, we might as well visit Roswell. Ang I think ang tanan gid mga tao kay usa bato ni mas Roswell Dominoy. Kung ikat ang story niadto gid mi sa Roswell. On the way, layo siya gikan sa Albuquerque. On the way kay nakaagi na ba mo sa San Fernando kanang sitio Baho. So naay area didto nga padong sa Roswell kay naa gyud siya murag sitio Baho. Baho ang hangin. So among sirad-an ang bintana kay lain gyud siya baho. Put na mo dito sa Roswell, wala jud mi nakaadto sa katong area nga kuanan gyud bagsakan gyud sa spaceship apan naay mga coral didto nga military facility gyud siya. Unya naa sila'y kuan didto museum nga gigahin gyud para sa mga alien nga naay mga picture sa kadtong time nga pag 1947 nga naa gyoy lig-on nga ebidensya nga ang ilang nakita kay spaceship gyud og napoy mga picture nga nagpakita nga weather balloon gyud siya. Ito kani nga area mura siya kanang Disney for aliens. So ang ilahang mga kuan, mga tinda dito kay kuan gyud pang alien gyud ang dating niya. Kung ginahan kag alien, maginahan ka maadto sa Roswell, New Mexico. Kay makita gyud nimo didto nga kuan gyud value gyud sa mga tao ang ilahang history pag 1947. Take note, usa ka spaceship ni hagsa sa Roswell, New Mexico pag 1947. And it was called a military cover-up kay after that gi-announce sa news nga spaceship ang ni hagsa pero later on gibakwi sa military that it was not a spaceship kundi usa ka weather balloon. Miadto mi sa ilahang museum. Pag adto na mo sa ilang museum kay kuan gid siya. Theme gid siya sa mga alien. So narito ang katong picture sa kanang gimuan po nila og kanang murag bitog scene sa katong ng alien nga makita na mga ng alien nga hiwa ang inana tong autopsy nga gipakita nya nasa dito yung mga mga information about sa katong higayon nga nihagsa ang spaceship dito sa Roswell, New Mexico. Unyang akong interest ani nga topic nga alien kay dugay ni nga interest na ko high school pa ko og hangtod karon siguro pero just recently murag nikusog ang balita tungod sa alien tungod sa mga revelations sa
FBI ug mga witnesses ug mga Navy diha sa United States. Kay marites lagi ta naka-interview jud kog duha ka mga ex-government officials sa Estados Unidos kabahin ani nga alien. Ang opisyalis nga ako ang gi-interview dili nato itago lang ilang pangapangan no kay kanang kuan ra man ni sensitive kuan siya usa siya ka ex Air Force. Unya ang iyang story kay nag-drive daw sila one day daw in the 1980s. Nag-drive sila sa highway or somewhere. Unya pag-drive nila nakakita sila og kana bitong orb nga ang color daw yellowish. Unya ni agi ni agi duha sila ka buok. Unya ni agi sa ilahang tungod. Unya why tingog, why aso, straight nga ni gikan sa ilang loyo og ni kuan ko no ni zoom padong sa horizon og hangtod nawa siya sumo na iyang gisulti wala niya gi-deny wala sad niya gi-confirm inay alien pero boto yang nakita naka-interview jud ko og kuan ex-FBI ha dili na ko istorya pangan basta ako siya na interview ipangutanan nako siya kung naabay alien sa iyang pagka FBI of course kuan pa siya kanang kuan pa siya sa halwan kana bitong download pa sa halwan no dugay kaayo bitcoin pero niingon siya nako mo ni iyang gihatag nga information nga ang tanang nakit-an sa gitawag og New Mexico atong higayon gibalhin sa usa ka facility somewhere sa Hawaii nga naa didto kuno gibutang ang ilahang mga nakita ug mga artifacts atong tawag to weather balloon o dili spaceship mo na yang giingon ako so silang duha wala ni confirm ug wala ni deny sa existence ani nga mga butang kung nagpaminaw mo sa balita sa Estados Unidos ang ilang Congress nagid sila usa ka higayon nga ilahang gi tuki ang maong kuan kanang item ang kanang unidentified aerial phenomenon ang tawag karon sa UFO. Yan. Daghan ng mga whistleblowers or witnesses nga nagpakita og mga video ani nga mga butang kamo. Mutuo bagud mo og mga alien around sana diha. Oh, by the way, bonus na lang ni gibalita sa Fox nga naay report nga usa ka pamilya nga nakita gid nila ang gray, tawag gray alien. Nakita sa ilang backyard o gitawag nila ang 911 o fully recorded ang maong event pero unsay shocking kayo pag-abot sa pulis niadto sa ilang backyard o unsay nakita why nakita. Alright, thank you kaayo sa pagpaminaw o hopefully you like this video o paki-like lang sad sa amuang video. Thank you and have a wonderful day.